nais pang kalusugan. Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbon of Junior, oh, Bernie Pitok.
3-time KBP Golden Dove awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Pilipinas. May buntag world, may buntag universe, may buntag yung tanan diha. Adlang Huwebes, basta Huwebes. Thursday! Ay, Enero 28, ilang araw na lang, Pebrero na! Enero Niese, good morning. Pebrero na! Tapos, Paspasa, oy. Valentine's Day ang mga gipangunahuna. Oo, Tapos karon unahuna nila, magpalit ba sa Valentine's Day, magpalit bag bulak o magpalit og karne, mamahal man tanan. So, mas lami man gyud na karne. Mas may tong Kay karne. Valentine's ba ya? Isa pangutan o mo na si Maymay 5. Ah? Oh, ganahan gyud na siya karne. Katong Ana. karne nga di matulon. Ha? Huwebes. Grabe, Webes, no? Kumusta din Webes. na karon sa mga kamerkaduhan? Struggle na kay karon. Teka muna, wala ta ka monitor karon kung pati ba tong presyo din sa Cagayan de Oro, piting mahal. Kaya ang mga taga Manila, Ay, taga, masyadong magkahirap-hirap na. taga Ang Manila mga, ra na kay. ang mga karne, tag 300 na ang kilo. Taga Manila ra na kay. Sa ato adre, pakitama na ibe, pakisusi do sa tong presyo. Dili, kung Ani mura siya, magyapon. ani siya. Kanang ani o, mga kagaya. Kanang ito mga tubo palingki. Ayaw kayo mo pataka og kanang labi na ni kang Jeda og Roslyn, paminaw mo? Ha? Ayaw kayo mo pataka og kanang panghangyo. Kay luoy pud ba na sila maura ba na gamay ba na kanang unsa na grabe ba ang hangyo pati kamatis 5 lang ni. Parang grabe kayo mo makaduot yun na naman sa gamay ka na sa palitan na lang na ninyo. Ana, Muna perminti loy tang kabos. Tanong, ano na nimo pre na ba? isa ka boss, ikaw ka boss? Sa mga kabos. Sila siya ako niyo nga ako sa mga kabos. Loy kayo, ano na nimo? Pre na kung karinderya. Oh. Pila ra ginansa ka sa karinderya? Pila ra? Gamay ra Oh, kayo. gamay ra kayo. Tapos mangayo pa ka og sabaw. Na libre sabaw? No, libre sabaw. Napoy libre dukot. Kaon pando ko tapos Oh. usahay kusog pa kita mo kaon og kanang lemon. Kabalo ba mo kanang lemon og sili? Oh, ya pa kayo. Mahal na po ron. Mahal na po ron. Napay tuyo suka ana piting Ang mahala. problema man gud ani, kung mo reklamo to mamaligya niya, ingnon si attorney nga Milber Yorte nga, attorney tabangi ra gud mi kay grabe kay mga hangyo. Oh. Oh. Karon, kana gabi gamay ra pila lagi nansa sa karinderya. Tapos usahay mangita pa mo og libre tubig. Di pagin mo mubayad sa kanang baligya nga mineral, di Oh. mangita pagin mo sa tap water. Oh. Gamay kayong ginansya. Tapos ang sukli, kuwaon bagay bisag 2 pesos nga sukli. Oh, yata. Tapos wala pag-tip imong ginabayad. Oh. Dili pre ng restaurant, pero mahala. Ha. Mutip pag yun. Mutip pag yun. Pero karinderya gali di mo mutip. Grabe pod moy. Tapos kanalan ng mga restaurant, dako Oh. na kayo nagginansya. Oh. Halos times 3 na. Mutip pag yun. Oh. Karinderya, gamay. Oh. Walay tip. So kinahanglan nga mutip. Kailangan May mo mutip. pang injeksyonan mga tawanan mo. Para nang mag-ato mo mga food panda. Oh. Sa naisukli mga Mubayad 4-5. Ayun na, kuha. Bayad gani mo mga pudpanda nga dagko kayo kana pag yung mga karinderya ang amo diri nga suportaan nato mga ginagmay negosyante nangato lagi akong palad ba yun sibot pasabot gaya Anak kay kagin. ha Kwarta daw, kwarta. lain kayo Kwarta, kung mukatuli mong tiil na kay lakaw or na kay gikan alipunga. ba gikan ba ako sa kanang chams nag-alcohol pa yun ko dito Oh. ana nya nagpalit pa yun ko kanang diya sa ng Shanghai kainit kayo yung pandesal napoy alcohol dito Pero karon lang yun ako napansin ba nga mas daghan pang alcohol sa akong kamot kaysa sa akong baba tong unang panahon kumpara ha ana mas daghan pa ang alcohol. sa kamot kaysa na inom nga alcohol ha labi na ni si Bonderek de Guzman ay sus ana boy talking about kaning bakuna na pod bi Grabe mo mahuman aning bakunahan nga pati isyu ha. ingon si Digong ako magpa-injection ko pero sa lubot Sa lubot. ana ya si Lini asa ka si Lini Shini sa evol sa cucumber. si Lini
Ana, Asa man siya dapit. ambot, depende lini. Di roll-on din ang gamiton, roll-on pero sa mata. Hoy natin yung sa question dere kani Sige. kanang kuanggol yun yung pagkapangutanan. Di ka balo ka sa una magod pag magbakuna magugan. Kinuha ko sa bata po sa lubot man gyud may pinaka sa ginagiturok Ngawa? para diretso ba? Oh. Para ang ipek kulba. So mao nang uban nga sa Medyo mo nang paghuman lang mura kag kakaang. oh, mo rin ang mao pud ang tanan nga naigo sa lubot. Na magkangkaang. Nga pod. Ha? Tayo no? Alternative na magunaron. Oh. Ang lubot. Ay, good morning. Rainero. Oh, talking about Rainero, dalawang pinis niya si Ay, Good panyero. morning daw. Good morning daw. Inana daw. Basta buntag gahi pa jud. Gahi Bernie Art Gurio. Dako kaayo di ay ginansya imong jampak idol gahi Bernie ingon ni Milber Yorte. Sa sobraan kada ko sa ginansya. Na-shutdown. Na-shutdown. Gisara na lang namo kay nadakan ra kay ko. Beautiful morning everyone, Rev Herbert Serrano. Yana. Ang question na to for today, asa ka magpaturok og bakuna? A, the usual, sa bukton. Letter B, idol na ako si Digong, sa sampot. Ikatulo, depende kung unsa ang iturok. So kung dako sa sampot. Ay, Kung gamay. Wa pa kita istorya kung sizes, wala pa. Kung pa. unsa. Kung unsa. Oo. Good morning, ilan ni Saging Torion diya sa Toronto, Canada. Sayo kayo. Ug happy birthday kang Gaw Hill Buna. Nga birthday karong adlaw gi ka sa imong asawa nga si midwife Malu Buna. Ug ni Nil Kiblat Bunbun Monreal. Good morning. Rev Herbert Serrano. Good morning. Grabe sa iyuhan ninyo Salamat. Siyempre, Ma'am Joy Martinez. It's Thursday. Good morning, ma'am. Thursday di agyapo sa Amerika inyo, ha, ma'am? Ana? Oy, ang Wow. atong guest swap, wala siya audio. Ha? Pero nasa webcam. Pakiingon kang, sir. Ingon nga walay naka-attach nga audio Oh, niya. nagsugod na microplanning sa vaccine immunization sa Region 10, mga kagay. Sumala ni Ro Fiscos. Kisa Ang kayo Pasig na- na ana, ha? Ang Pasig na ana. Kung sa maning Region 10, kumusta day? May sigurong atong pangutan-on ni sila diha. Ang kanang mga mayor. Kinsa ba kay unahon ana no? Ang Villanueva ka, sila Mayor Jenny. Kisa kay unahon karon ha? Si Kuan ka, si Talakag. Sila nga Kuan diha. Faktura. Oy, mga chismosa daw mo palabi pa una-una og kuan pa-inject kay magbula-bula daw yung bakba mo daw sa defect. No ba? Pag injection ka tapos nailado day ka nga chismosa diha. Pag human mog turok mga 2 minutes magbula-bula imong bakba. Yawa oy. O paki-check. Okay na ang atong sa diha. Kanatay pag-istoryahon kining gaapil-apil ning mga international contest. Ha? Kasabot ka ning unsa na unsa na cost? Kanang international contest mo na siyang contest nga international. Kung na-i-hold sa bulwa, international po na siya. Bisag imong gibutang nga international. Ay, na. Pero burag wa man siya audio. Ha? Listingi daw. Walay nakatas nga audio, makita man Imo- ako. Ako imo- pa, makita na ako. Pagtanaw pa na ako, walay audio. Audio parts. Testingi daw ni mo Igna audio. nga, ipasul- Ina, ipa- test. 1, 2, 3. Ana. Ipapansak ang audio niya, why audio nga ni-detect. Ay, ipatakang istorya ng pansak lagi. Hansak, Ay, pansak, Okay. iturok. Dili kay ko iturok, murag gamay ra. Mas So- dako pa minon ang ihansak. So asa ka magpahansak Ana, kung bakuna ang istoryahan? Ana? Oh, Ha? Ana nga istorya? kana siya mo'y gamiton nimo. Visual artist, cosplayer. Priority ang frontliner, senior dayon, mga indigent, remaining indigent, uniform personnel ug NGO dayon kung wa ko masayop. So, angkor, sa Kung sa may dapat ibutang. tinuod ani ni Ro Fiscot. Ha? Ang pangutana, kung taga muna Sibir priority, yan kung muna priority, so asa ta nga part, Ikaw, So, ulahita. Di, unsa ka, naka sa backliner. Kung na'y frontliner, ikaw ang backliner. kita mga angkor, frontliner, Uy, mangyapon tayo, ang media, do you know that media is a frontliner Iso, also? so gali akong gingon. Ha? So, dapat And when you say apindi ko, frontliner, dili lang ni sila mga medical o health practitioners. Apil na diya ang mga security kasi na manang og manong sikyo. Apil na frontliner ni. Ayaw yung taon niyo na kuan-kuan ha kay kauban ni sila kung wala ba ni sila
manang ug manong sikyo diha na. Di gyud mo basta-basta makakuan. Makasulod sa mga establisamento. Correct. It's Wednesday here in US. Sir Art, 7 p.m. So ulahi sila diha. Ma'am Joy Martinez. Wala na, murag okay na ni. Ang atong guest karon Ipailay na, be. usa ka kagay-anong visual artist o cosplayer. Cosplayer, mo na siya nga nabitong Ha? mabuot-buot ang mga costume na kanang pang-anime, ano may pang-awaton nga karakter, kanang ba? mga na. Yung visual artist, unsa man explain. Visual, kanang artist ka nga visual siya ba? Oro na. Kasimple ra kaya na, anong lisod-lisod na ito ng meaning na. Ambot Ang ni- nakanindot ani niya, gasalmot na ni sa mga international competition nga nagrepresenta sa Cagayan de Oro, Philippines. Bulba, no? Mo ni akong dagway katong high school ko. O ba? Ambot ko Mo na, masugot. mo. Murag wa siya. Iyang gipalong iyang Zumbay. Di, actually, Kabalo. medyo layo ra kay siya kay wa siya dimple. O ba? Diya siya pildihon. Testing. Ay dimple dong. Wala, dimple. Diya siya pildin Dili ako. sa naong. Sa lubot ya po, no? Sa naman yung ano puro lubot na itong topic ka buntaga. Istin mo. Sa kauban nato karon si Emmanuel Mulawan II. Emmanuel, good morning sa imo. Good morning, Eman. Good morning, Sir Art. Good morning, Sir Bern. Yeah. Ikaw ba, madawat ba nimong kamatuuran nga pariya tagdagway katong high school pa ko? Ay, basin karon Sir Bern. Kay para naman to show po. Ayan. Si? Kani si Emmanuel Mulawan. Mo ni siya tong sa GMA? Ha? Si Jimmy. Mulawin dito. Mulawan dahil siya. Sige, Bitaw. ipamugos na to na nga joke ha. Ipamugos na to na. Kanang paki-explain na ko ani Kani siya. Eman be kung unsa ning visual arts nganong matawag kag visual artist niya cosplay churba. Oo. Churba. Pag di na daw kakamulo say next i-churba na lang. Churba na lang tawag. Salamat sa ato mga kaigsuonan sa LGBT inyo ming gitagaan o higayon nga ma-express na mo kundi na gyud namo kinahanglan mapagawas ang among gibati Churba gamit na ang mga lang. pulong nga mga churba. Yes. Unsa ning imong hilig Eman? Akong hilig, Sir, kay kaning sa visual arts, mag-paint, mag-drawing, tapos magbuhat og mga murals, Sir Art. O mag-cosplay po pa lang sa ifong nighttime. Unsa man ni ga paint gyud ka ana or sa computer ka gahimo? Sa karon, Sir, Or kay kinamot yun? tanan ko karon gamit, Sir, using paint. Pero puhon, Sir, kay mag-venture ko into digital art. Yan. Actually, kinapakita nato karon sa atong online. Mao na imong isa sa mga trabaho mga Eman. kinabuhat niya. Oh. Mao na. Unsa na siya kana imo nakita karon sa atong TV screen? Unsa man na siya? Katong naay anime. Unsa kay ito? Ha? Pasensya nawala si Manuel. Oh. I-swipe lang imong zoom. I-zoom nimo, i-swipe lang nimo sa right para makita nimo ning isa ka screen na to. Ana. Unsa imong hilig nga gina-drawing mga anime ana? Sa kunsa? Depende, Sir, pero sa kuang puan karon sa kuang ginabuhat karon kay ano kog commercial painting, the mural kog mga establishments, Sir, like mga restaurants o mga kuan. Mo na Tayo masabi murag apo lang naman ta kadong. Units po. Pila edad nimo Eman? 28 na, Sir. Talawa lagi. Murag lagi nako nig apo. Magulang lang kung mga tulo ka to eh. Oo. 28 Eman. Kana ngano nahilig man kag ingon ani? Actually, Sir, nag-start man siya, Sir, sa kindergarten pa ko, drawing na. Kinder pa siya. And then kapasagdan naman po ko sa akong parents na magbandal-bandal sa akong kwarto. Uy. Then Mo na ayog yun. tagay na dahil ko nila career. Ayog yun badlungan sila pagka-high rusty bay. school, Mo nang di din ako nabadlongon akong mga Hello? anak dahil nga nag-drawing sa mall day Oo. dapat. No? Tapos kanang pila po ani ha kung kano ni Eman ha. Geskwela pagyapon si Eman o human na. gaskwela, Sir. Fifth year na ako, Sir, sa architecture. Wow. Fifth year. Graduating. Graduating na Kundi si lang magbinuang ang Graduating instructor. na, Kundi lang magbinuang ang instructor. Mahuman yung ka dayon. Tama. Oo. Mahuman yung makalangan yung kasagaran. Kanang mga professor, mga instructor. Ay nakinig lang ayan eh. Oo. Alright. Kanang Eman, pila man po unsa kanang bayad sa imo kung magpahimo kag mga mural painting. Say kitao na ni. Ana. Ano, Sir, depende, Sir, sa kadakod o sa complexity sa wall. Pero mostly, Sir, mga nasa 8K plus. Depende na siya, Sir, kung
unsa pud kada ko. Oh. Pila average kay bali kung usa ka wall. 8,000. 8,000. Kana galing kuan pa na Minimum lang na siya. sir. minimum lang na Minimum. siya. Depende sa color ingana. So meaning to say, kung ingana day may kamo drawing, so pwede gid ni pagkakitaan gid hapon no. Tanawa mga kagaya, labi na mga nanay, tatay diha ang naminaw. Og mga bata, kabataan ha. Kani si Eman ga eskwela pa lang. Unya sometimes sa eskwela na sa sideline. Kaning mural painting, visual arts, tapos cosplay. Kung sa po ning cosplay, ikaw ga design ani, imo tanang materyales. Yes sir, depende po sa character sir nga i-portray. Kuan sir kanang ako na tigpalit sa akong mga tela na ako tapos nalandan kailang nga ipatahi lang din ako siya. Actually gatabang lang ko ito nga Sobra seamstress. siya costume. Oga, siyempre ikaw nahimo kang winner sa World Costume Festival. Top 1 representing Cagayan de Oro. Winner po siya sa World Costume Festival. International League Top 3 representing the Philippines. Kuya, World Art Olympiad medalist. 3 gold medal for visual arts category. Pakpak! Grabe! Ulba? Asa man na usa gipahigayon Eman katong nga mga international competition. Katong sa World Costume Festival sir. Dahil pa, Eman, tanawa, pakicheck ang imuhang internet niya, Eman. Ang pinaka-first is Lapitan. And then ang next dito tayo sa Vegan Ilocos Sur, sir. Okay. Oo. So kani, especially karong nga pandemic, maupod na ang imuhang ginahimo, Eman, while studying. Ano sir, mas ga-focus ko sa sa murals sir, kana mga portraits sir nga ginapa-commission. Wow. Yeah. Eman, unsaon pag-contact sa imuhang ilabi na itong mga naminaw karon nga, labi na itong mga restaurant nga gusto og kanang new image, no? Yun ana, nga, usbo na ito labi na yung pandemic, himuon na ito nga murag pandemic theme. Yun ana, unsaon lang pag-contact kang Emmanuel Mulawan II? Ano lang sir, visit lang sa akong page sir sa FB sir, Manuel Mulawan sir. Manuel Mulawan sa FB page. Yes sir. Unya, Nasa akong FB. pwede na sila ito mag-inquire, tanan, pati ang mga costing, tanan. Mag-DM lang sila dito sir. Alright. Eman, unsay mo ang mensahe para sa mga estudyante sa manimo nga dunay extra time pa gamit ang ilang mga talento kung unsa man? First of all, you should be thankful to the things that you have and harness it and treasure it, especially sa mga parehas po na ako nga kapwa artist po and kapit lang kaya ra natin especially this trying season. Buta niya bata. Also, do not forget your studies kay sometimes manggod pag kanang ga-earn ta medyo mawala to Tinuod. kaning interest balik og squint ga-earn Oh. sa temptation but ayun lang padala. Oh, May tama. Tapos Tama. No. Alright. All right, so bisitahin ninyo mga kagahi. tapos be disciplined. Disiplina. Yes, disiplina. Bisitahin lamang ninyo Manuel Mulawan sa FB. O dito makita nyo ang iyahang mga obra. O pwede ninyo siyang imbitahon. Ana, congratulations Eman. Usa kanang dakong dungog alang sa tuwa mga Pilipino. Lilimang kapila to siya ba yung mga gold medalist. Gold Unya, medalist. First Top 1. player. Grabe, top 1. Grabe. Gulba. Oo. Galing. Congratulations. Emmanuel Mulawan II, certified. Gahi Kabay! Congrats. In fairness, no, mahal na rin ba ng kilo sa Mulawan? Mulawan ang may number 1. Ay, man to siya ba? Sorry. Maulahi. Oy, so meaning to siyang pasabot kung inyong mga anak, nabantay niyo nga Talented. sigig bandal, siga na anak sa wall, ayaw ninyo latosa. Oh, duhara na pwede pa piainin ang parts. Duhara. Ha? Is either mahimo ka ng painter or artist Oh. or mag-apil-apil nagprotesta sa UP. Tanan na lang i-relate sa UP. Ana. Alas 7:13! Ano yan na ba ang atong mga gahe nga balita?
Kung ano nawa man ka. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Hindi ko'y dugan ba no? Ang balita sa taang kiningagay nga balita. Hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Mga kagahi, kato mga nakasulay na niini, ipanabi sa uban kung unsa ka powerful kini nga vitamin C. Labi na nga ang ingredients niini gikan sa kamo-kamo. Ha? With zinc pa gyud ni siya. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas, makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free ug mapalit kini sa mga nagunang pharmacy sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental. Cherry C. Aniya itong mga detalye. Duha patay sa pagbuto sa bomba sa bus terminal sa Barangay Sibsib, Tulunan, Cotabato. Ang usa dead on the spot nga usa ka babaeng tindera samtang ang usa namatay human gi-atake sa kasing-kasing. Dili isab moubos sa upat ang samaran sa insidente. Sa inisyal nga investigasyon, giplastar ang usa ka bomba sa National Highway at ubangan sa karaang ticket booth sa maong terminal. Gitaymi ang pagbuto sa bomba diyang dunay gipakanaog nga mga pasahero ang usa ka bus. Patay ang usa ka senior citizen human nabanggaan og bus sa kilometer 69 Barangay Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur. Sa investigasyon, wa mabantay sa bus driver ang itabok ang biktima sa wa pa nga mailhan ngan. Bago ang aksidente napicturan pa sa mga asistente ang lugar nga ang tiguang human kini nila gipakaon tungod napansin nila nga ang maong senior citizen nasaag sa ilang lugar. Gipusil patay ang magsuon sa Malaybalay City, Bukidnon. Mga biktima silang Jomar o Jerry Villaspin. Sumasa kita nakabonet ang mga armadong sospek. Kamulo pagyapon ang investigasyon sa kapulisan sa krimen. Dakpan ang tulo ka mga batanon nga gatubaw og kasong pagpangluko sa Barangay Sibulaw, Zamboanga City. Mga sospek silang Guevara, Kenneth de la Cruz o Roger Asehas nga puros wanted person sa syudad. Arestado sa kapulisan duha ka promoter sa Kapa Ministry International sa Hingoog City. Mga sospek giilang sila Gina Rizala Labis ug Martin Alarcos nga residente sa syudad. Ang pag-aresto base sa warrant of arrest sa duha sa kasong syndicated staffa, way piyansa batok kanila. Ubay-ubay na sa bandakman sa bypass operation sa PIDEA o kapulisan. Santa Catalina, Zamboanga City, arestado silang Hadjula Kainong, Rodel Idcarani, Algajir Jikiri, Raymond Pairin ug Mark Albiar. Nakuhaan ang mga sospek og kapin 4 ka gramo nga shabu nga kakantidad og 30,000 pesos ug sa Kimaya Hasaan, Misamis Oriental. Arestado ang usa ka Jarcibel Paika Daser nga napalitan sa mga operatiba sa PIDEA og shabu balor 500 pesos. Alas 7:17 sa atong oras. May buntag sa tanan mga nagbiyahe na karon. Ito po ang ating Vuelta ni Art. The 3-time Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoff Jr. Basta Junior. Gahi. Anong gisulob ng po mo nang gikawat po ng pantalon si mong anak? Naguot kayo. Paminaw. Tungod kay
ang nanghangyo sa kuha ka to mga jogging o ga-walking sa subdivision. Wow. Ay, Apil sa inyo taga taga Westwoods. Apil, Tagan. apil. Apil. Una nato kanina sa pagasugdan kaning bahina hatod ka nato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Cherry C 499 pesos only. Mapalit kini sa mga suking tindahan, sa mga suking pharmacy sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa tong lawas makapapiskay. Ang vitamin C, vitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktora nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl. Good morning, Sir Manny. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O na ito mga nga, Art, ipapil na gud ni sa imo ang buwelta bi. Sa mga nag-hiking ni. Oh, kay kana manggod labi na diya sa Westwoods. Westwoods, Sa Westwoods na? Ang gawas may gukod may giro. Ay, wala na naron. Sa amo nga bago nga mga opisyales. Bantay ha. Alright. Sa mga dog lovers, be responsible owners. Di nato pasagdan mahimo silang stray ug di ta makadisturbo sa uban day by day. Di pasagdan ug angay sab natong pabakunahan. Libre man ang at sa ato mga pet dito sa City Vet. Pero mga ganing istin, ato silang patupukan sa anti-rabies para safe puntas penalties. Base sa Republic Act 9482, ato silang isulod sa inyong mga ganghaan para di maglatagaw sa kadalanan. Kay kung ato silang mapasagdan, LGU dunay katungod imong dogs mga dakpan, posible sa euthanasia ilang paingnan. Sumala baya sa pagtuon, ang dogi-dogi mapagawas atong happy hormone. Tungod sa ilang playfulness, makawala atong stress ug loneliness. Wow. Busa di nato sila dagmalan, di pasagdan para malipayon ang tanan. Time. Suma na to. Tarong istin, oy. Mabaw ba? Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Pitok, Kainibay,
7:22, nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay, inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Kumusta na ato ang poll? Paul, of the question of the day? day. Kung naay libre paturok karon diri sa home radio. Asa ka Tapos mapahasa? hadapit ka ni magpaturok. Oh, Sa Bukton, ingon ang 57%. katunga, ingon sila nga mo may naandan sa Bukton. Ah, Ingon sila, letter B. sa lubot. Sa Lubot, 4% ra. Ah. Kay galisod daw sila kay makita ng mga puntik-puntik. Ah. Medyo dilihami silang lubot. Pero kung depende, Depende kung unsa ang Kadako. iturong. 39%. 39%. Uy, lately, busa ka tong mga makasalanan diha, katong mga bana diha, nga mga makasalanan, pag hinulsol na mo sa inyong mga sala, sige naglinog, hoy. mga kagahi, nila ba yung mga adlaw, mga simana, murag gasunod-sunod tong mga linog. Hinagmay, hinay, Ngano gasunod-sunod ka yun. kini? Baka Yes. uban nato karon ang Regional Director sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS Region 10, si Director Marcial Labininay. Good morning kanimo, Director Sir. Morning, sir! Yes, good morning. Good morning. Good morning sa tanan ng paminaw. Alright. Yes sir, si Art ni Sir o si Bernie Bitok-Bitok. Ato ning sugdan sir. Ngano, unsa may hinungdan ani sir nga nagsunod-sunod ba to sir nga linog? Although kagayan di Oro City Region 10 medyo hinayra. Hinayra. Pero Ma-feel good na to, gyapon. O ngano man ni sir, sunod-sunod man to sir. Unsay mga hinungdan ba ani ato mga paglinog ning panahona? Yes, normal din siya. Normal din sa dili sa ato. Gumikan kay ang ato pong nasod nga Pilipinas sa earthquake prone nga lugar man. So, ang ato pong pandini sa Misamis Oriental, Region 10 natay mga active earthquake generators o mga local earthquake generators. Mao ba sir? So sa Region 10, sir, naputay mga una to nga fault line, sir, no? Sa Region 10? Yes. Natay mga fault line din nga aktibo sa Region 10. Mao ba? Nadugangan kaya to ato mga bag-o, nadugangan og pila ka bok ning nakadugang murag duha ka bok ang nakadugang labi na diha sa may Bukidnon area. Ngano man na sir? Ngano nadungagan na yung mga fault line sir? Nga mura man po nig bangko sir na may siging nagdeposit. Yes, oo, madugangan gid na siya. Bern kay ang atong kwan sa una sa Bukidnon, nga sige og lihok. Katong diha sa Valencia, katong ganing ilang usa ka kwan nila business establishment diha na ay ito na ay fracture, na ay daot. Oo, so kwan siya. This time, pila nakakuan nabuhatan lagi sa pangalan. Unsay ngalan ang nagka-swarm. aron Oo, nagka-swarm ta diha sa Bukidnon, sa may Maramag and Valencia. So naanay, nataw na ang itawag na itong Valencia Fault. Oo. Valencia Fault. Sir, Valencia Fault. kasagara lagi Oo. ginapay mo pasagin na ni kay nado active na mga vulkan, sir. Tinuod ba na basta nga na, sir? Adili siya. Kaya ang vulkan purely kwan siya. Volcanic kwan siya. Volcanic materials, volcanic activities na diha. Ang kini ato mga pagtay og garon din sa kuan purely tectonic in origin. Mugna ni siya sa ato mga local fault o ang ato mga active earthquake generators, yung mga fault line nga na-mention na sa PBOX nga very active. Director Marcial, kanang may ni kay expert atong ipangutan na Bern ha. Ani dili po na sir tungod kani mga istorya bitaw karon sir nga tungod sir kay grabe labi na tong mga daghan na kay mga bana sir ba nga mga sad-an na. Mao na siguro si naglinog pero panahon na sir. Gabaan lugar Di na tinuod ba na, sir? Nay epekto ana? So dili na siya kwan, wala na siya dili na related ang kwan diya sa kwan. Mao ba sir? Oo. So dili day angay pasanginlan. Dili ba? Oo. Unsa to pangutanan nimo Bern? Dili ka, sir, kay karon na ba, sir? Sa Cagayan de Oro, sir, burag na daw na mataan diri na barangay, sir, nga kusog kay linog perminti, sir. Sa barangay Kauswagan daw, sir. Oh. Kana na yung mga galinya nga motel diya, sir. Tinuod ba na, sir, nga mas kusog ang linog diha? Lahi na siya nga linog. Ay, Oo, lahi na linog pandamay ni ron. Oo, lahi na siya. So- Purely, kwan na siya, purely man-made earthquake. Pwede siya ma-predict, Bern. Pwede ma-predict. Pwede ma-predict. Pwede siya ma-predict. Pwede po siyang kwan na to, si tawag na, ipahunong. Oo, ipahunong. Pwede Sa Pero pahunong? kining na- Kanang mo kag stop. Oh. Ana, stop. Ay,
Oh, pwede ni bato pa nila siga-suga mo hunong na daw. Oh. So sana siya. Labi na, sir. Kining linog Oh. nga among monitoron, bisa pag kinsa nga kuha na ni, di siya makapa-stop. Di makatagna. Oh, di po Delikado. kakakuan o di po kakatagna. Matagnaan siguro nimo ang oras pero asa ang location. Delikado, karon- sir, karon- kapag Valentine's Day. Karong February 14, sir, mag-monitor yung mong maayo ron kay basig diha mo kusog ang mga linog. Adili kayo siya kuan. Adili kayo miga para na mga kuan kay gumikan kay ang kanang mga pagdayog kuan man siya predictable. Predictable. Oh. Sir, ani balik ta seryoso, makatakod yun si bitok-bitok sir. Balik ta diri sir lang. Unsa ba ang kanang kakusog or intensity sir nga medyo makulbaan ang katawhan sir? Oo, tama. Labi na sa ato ang riyon. Agikan sa intensity 5 payong sa taas. Intensity 5 above. Kulba Oo. na na. So medyo kuyaw-kuyawan ka na diya. Oo. Pero below intensity 5 medyo makaingon lang ka nga naglinog. Oo. Pero 5 above medyo kuan ka na. Mataranta ka na. Unsa may himuon sir sa katawhan nga naminaw kanato karon nga subay kanato nga kung maglinog sir unsa may angay nga mga basic nga pagahimuon. So sa gina siya nawala na nga atong kuan na atong mura og suspended ang atong mga simultaneous earthquake drill in every quarter gumikan sa global na to nga disaster kining atong pandemic. So dapat kuan nato atong ging kabisaduhon atong kuno ang atong katong nakatuna nato sa mga disaster preparedness seminar sa atong mga drill. Kinaman po kuan nga drill sa UDA nga mura sa og formality for compliance only siguro. Oo, tama. Kay wala may mga walay kwan, walay nahibawan in case nga nanay actual nga linog. Kabalo ka, sir, mo gani problema sa ubang nasod pag nay linog na warning diretso din manggawas automatic. Kita Pinoy lahi man ta kay magtinan-away pa man ta. Linog. Dili, Murag linog. Ang imon pa kuhaon ang cellphone. Oh, tapos mo tanaw sa electric pan kung niuyog ba tapos instead na mo gawas mag-post dayon. Oh my God, linog. Diya pag iuna. So kulang, sir, sa inyong pananaw, sir, medyo ang mga Pinoy, sir, murag kulang pagid sa mga ingani sir ang pag-responde Mga sir. disaster Or preparedness. Kuan lang ta, medyo relaxan ta sa kuan gumikan kay ang atong mga linog din sa Pilipinas medyo kuan man dili man kayo parehas dito sa Japan nga mga tumpag na building na tay mga kuan disproso nga mga linog katong sa Luzon earthquake 7.8 earthquake nga medyo daghan nga mga gambalay mga building dito sa Luzon area nga nakuan gyud makita gini mo nga totally collapse. Simbako lang sila, simbako palayo. Ana, if ever ba nga kay niyon mo ko kaganina nga nagkadaghan ang fault lines sa rehiyon, no? Karon if ever na yung ana ba sir, prone pud ba sir? Ilabi na kining Cagayan de Oro, Misamis Oriental or Misamis Occidental sa mga tsunami? Simbako? Yes, pag dako ang magnitude sa earthquake. Tapos ang epicentro sa maong linog na sa dagat. Tapos shallow siya, mabaw. Posible naman ka tsunami. Oo. So naay mga kuan like katong dito sa Jose Abad Santos 7.1 nga tuwa na loud. Tuwa na sa dulo sa Indonesia. Wala kay to siya makakuan o ganang waveform sa gitawag natong higanting balod gumikan kay lalom siya. Lalom. Okay. Nasa sa kapin gatos sa kilometros ang iyang dipopokus. Tapos wala siya. Walay gihatag sa P-box nga tsunami alert. All right. Kani sir, yun ani kanang in case na ay paglinog o kaning mga tsunami alert. Unsa bay ginahimo sa P-box sir para ang katawhan mahibalo dayon na ba tay mga sirendry, magsirena ba dayon na unsa ba mga pahimangno kun warning signs sa gobyerno particularmente sa P-box aron ang katawhan nga masayod nga doon na emergency or warning. So
ang PBOX karon dito sa mga dito gid sa Fishing Pacific Ocean. Gikan dito sa Visayas area, paingon dito sa Surigao del Sur. Naratay gitawag og mga weight sensor. Weight sensor Ay. Basta wet gani, wet basa no. Wet sensor. Naglinog o yan ay wet sensor. Anate pabalikan nato si sir. Unsaon nato pagkabalo, unsaon pagpahibalo sa katawhan nga ang kanini ang mga early warning signs or warning mismo garing na ba? Ayan na, sir. Sorry, sir, naputol. Yes, putol man. Oo. So unsa man to sa kani mga warning signs aron nga sa liyo pa lang or naay mga warning ang katawhan mapahibalo? Yes, naatay anay project ang PBOX sa dito facing sa Pacific Ocean. Nag-install nami og mga gitawag nato mga weight sensor para ni siya sa gitawag nato og mga pagkuan sa gitawag nato dagkong nga balod o magkakuan siya ng tsunami. So naka-install na ta dito sa Visayas area, paingon na ni sa Mindanao sa gitawag mga sa Surigao Sur, dinhi sa may Surigao del Norte. Kanan din dapita kuan gina siya facing gina sa Pacific Ocean. So dinhi sa ato sa Region 10 wala pa ato dinhi gumikan kidi makita daghan pa kayo nga murag mga barricade in case nga naay gitawag nato mga tsunami nga gikan dito sa gawas sa nasod. Daghan pang mga island nga makuan niya. So minimize na ang iyang energy pag mabuta din sa ato sa Mindanao area, labi na din sa ato sa Misamis Oriental. So, mga buutan man ko ng mga gapamuyo diri sir sa mga pitbull sa asawa, may ana ba? Mo nang di kita ko anon diri. Tinod na, sir, no? Ang uban. Ang uban, Murag delicious si Sir Marshall. Okay ni si Director Marshall. Tayo pa, Director, lain pa ato. Gawas ani mga linog-linog o mga dagkong mga balod nga unsa, mga hulga sa kinaiyahan. Kaning, sir, nagsunod-sunod po ito mga pag-ulan, nagpasabot pa kini nga, naghinapos na po ang kanang La Nina og naay kabalakan labi na mag-uuma nato para sa El Nino. Kaning tag-init na po ang umabot. Yes, adi ko makakuha na kay ang concern nga agency na yung pag-asa, makatubag. Oo. Pero okay, ilang La Nina og kwan basig makasabanta. Di ko maguto pag-asa nga pwede ba si Pibos musultian na kay ga-coordinate raman pud miyan nila. Ana. Oh. Kay nagsige na mo tag istorya basa sir ato ito istoryahan ang uga ba. Bitaw sir dagang kayo Director Marshall Labininay sa PBOX Region 10 dagang kayong salamat. Thank you, sir, para sa sunod. Daghang kay salamat og maayong buntag kaninyo Bern og sa tanan nagpaminaw maayong buntag na Region 10. Alright. Thank you very much. Alas 7:36. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa talingawan. Miramax, grabe good kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Ang walang asawa. balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha.
Sa walay igong nga rason mo akong gibiyaan. Alas 7:38 sa atong oras. Nabuang na. Ang swab test karon ay, di ba, iluwa. Tapos natoy katong sa ilong. Sa uban ding mga syudad sa China ron, lubot na ang ginagamit. Anal swabs. To screen COVID-19 inspection na buang na gini. Apply. O, tuwad. O, ato iswab. Di man kaya po maklaro siya si tuwad. Tagikan sa lubo. Sir, nga na lang sir. Sa baba na lang sir. Kay Bradilisio. It may games man, sir. It may games. Mga yuya rin malipayo na na. Anggong mangyak serye ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Biramax Capsule, Max Gahi, Mas Lami. Daganay nito nako. Daganay ni uyon ako ng mga asawa nga tinuod yung ka-burn. Naiuban da, garbuso kina kong bana. 40 pa, o lagi, gahi lagi. Pero anay panahon, sa sigka busy. Busy sa trabaho, gikan sa biyahe, kapoy, pag-uli, nga. Lag kani, actually, kaning Biramax, ako ning ginasuggest, labi na ka ng mga bana nga sigbiyahe. Ambot lang kani si akong silingan nga si Jesus Mendoza. Kung sige pa bagyapon ni og biyahe. Kani si Boss Andrin. Katong mga sige og biyahe diha. Usahay nyo mga asawa ng hilam-hinam na taon na. Kay dugay kay kawa na kauli o sa kasimana katapag uli nimo kapoy kay ka sa biyahe, hagok din ka, tulog ka. Ambot lang ni Neil Jason Asuncion. Busa ka mo din ang mga bana, ay na mo pagpagarbo pa diyan. Magpalaban na mo sa Biramax Capsule. Ay mo kabalaka, 100% herbal ni sa natural. No side effects, FDA approved. Sirit na rin mo dito sa Save All Pharmacy. Napod sila sa Oro Pharmacy o sa Parmasya Oro. Again, Oro Pharmacy, Parmasya Oro, o sa Save All Pharmacy. O, adto na mo dito kaw. Tingnan din yung palit ko Biramax katong giingon ni Bernie. Sige na. Para mahimong malipayon ang inyong panaguban. Ang siyempre, ang Sabroso Chocolate! Hello sa mga stars sa Sabroso Chocolate. Ang pinakalamiang sikwate. Ang pinakalamian nga tabliya. Alami pang champurado, pwede po mo kung magbuhat mo ng mga chocolate flavor ninyo ang mga sweets o kuban pa. Mo na pinakalami Sabroso Chocolate. Purely made of pure cacao. Mo nang lami kayo. Kabalo ba mo nga kanang sikwati? Daghan ba na health benefits sa tinudan na ilang? Ay na mo lang padabi o daghan ko kanang asukar. Sakto lang yun. Bosa ka mo, ato na mo, bisita naman sa pinakadol ng mga pharmacy, mga department stores, pangitanan ninyo ang Sabroso Chocolate. Ito na po mga kaibigan ng ating celebrity taxi driver, Lito Inglisero. Mahirap talaga maging actor. Good morning sa internet. May buntag. To all the people listening right now, you know, my radio sets in your homes. What is the frequency? Your dial 93.5 home radio. You feel so good to be home. Ito na po mga... Uy, itong isa ka picture pa ni Lito. Ipakita ito mo. Siya man si Shernan. Shernan. O gabi na, Shernan. Nakita na nako ang imong laing dagway na pod. Nga pariyan imong dagway. O kana muna sa si pangalan niya Brad si Big katong manok na pula. O kana nagkakanta bito sa manok na pula. O kana pariyan mong naong mas bukal lang sa ilong kaysa nimo. O kana sus mo ginanaw nga bay. Tapos nagkalo ka karon. Mao na dagwaya. Ang diferensya lang namo, alinon siya babay. Ha? Alinon siya babay. Ikaw day. Ha? Ikaw. Ha? Ikaw day. Ha?
tanaw siya. Yung mga picture na yung mga babae. Ako, Pero maumawra mo, ma, bangag-bangag sa naong. ang diferensya na mo, iyan naging ilong. Ha? Ilong. Ay, tanawa, amo ipatanaw sa screen na para kamo ang mag-judge kung pareha bagid sila og naong. Ready? Sige na, 1. Tanawan ninyo mga kagaya kung pareha bagid sila og naong ha. Yun sa lyrics na yun. Pasok. Pareha, the same. Ito na po ating inspiring quote. Lito's quote of the day. Your greatness is not what you have, but in what you give. Sige, paki-explain in one lap sheet of paper. Ang imong dako nga kape, Ha? greatness. Say greatness. Wa ba rin kay kape ngayon na? Great taste man to. Great taste. Dito greatness. Ano sa mga Your mind is not catch up. Ako pa nabugok na rin. Sorry, I did not catch up easily. Let's catch up right now. Ang imong dako nga kape great taste is not what you have. Kanang bagagamiton sa motor, dili dako nga have. Nabutangan og brake. But in what you give. Kung unsa ang ihatag. Murag ito na sakto ang tumoy. Ito na po ang ating sumpay sa atong gugmang giak serye. Dear Kagahi Bernie and Kagahi Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Pila ka bulan na lang mga anak na si Osang. How many months Osang LD wait do mean ng anak? Will labor. There's labor. There's labor. Mugawas ng bata. Release na. Labor. Labor. Ako ang nagpakaamahan, ako ang nag-alima kang Osang, bisan pa mandili ako ang nakatira kaniya. May accept being a father but is not be a dok-dok of Osang. Tungod kay gugmaan lagi ko. And because of love of Osang. Bahala kung sa isulti nila, wa ko'y pakialam. I don't know what is talking about me. Willing ko nga mo pirma sa birth certificate sa maong anak nga ako'y amahan. I'm willing to what is sperma? To signature. Sign. Yes. To signature being the birth certificate being a father of kids of Osang. Bisan pa man, gaingnon ako sa kong mga amigo nga bugok. But all the friends will see to bugok. Basta wa ko'y pakialam. I don't care. Okay nga niya na mo! This is the starting of love life. Uy! Call. Noel! Call. Maayo, kay nakabalik ka diri. Ug nakabisita ka sa ako. Call. Nawala lagi ka itong miyagi adlaw, Call. Lisod, kaayo ni ngayong aning nga style. Kay gapas ta sa oras. Ug ako hinay mo istorya. Mahurot ang akong drama sa ako pa lang nga portion. Pero, imo giday gipadayon nga nagpakaamahan ka sa imong kalibin. Kabalo ka o sarag yun ang ako masulti ni mo, Noel. Si Tabang di Manik. Bugo. Bugo ka. Call. Bisag bahalan ni Call. Bisag unsay may tabo, Call. Lawato na ako si Usang, Call. Naon sa man ka, Noel. Guwapo, mangkatanag ka nga pagkalalaki. Ni-graduate ka sa high school nga valedictorian. Apan, karon nagpakabugo ka. Anang sitwasyon sa imo kalipin nga si Osang. Wala ang problema, Call. About sa pagtuon, bright ko, pero about sa gugma bugok na ko.
Do, soltera gyud ko sa Tinoy. Ngano man gyud, nga di man gini man na mabiyaan si Osang. Nga kung sa tinud anay lang, dagan may mga gwapa sa imo sa opisina. Kapila naman ka nagbitbit og babae sa sadsad. Siya raw ay bisag isa na imong nakuha. Asa na sa dyan ko? Kato di ay anak sa barangay captain. Imo ba to? Si Eric, kung dukol. Katubang imong ipapauli ra sa terminal. Ipadala no, gagal. Gipadala, oh, Buyo. Jollibee. Si Makoy, na dukol. Nga naman yun, unsa may nakita ni Moana ni Osa. Kol, ni magunis siya, Kol. Si Usang, siguro nakita na ko siya ng babae may katapusan nga gutlos ang kinabuhi. Bahala na, Kol. Bisag unsay mahitabo, dawato na ko. Bahala, kasabaan ko ninyo. Akong mga friend, ingnon ako nga, grabe daw kay ko kabugok, martyr ko nga tao. Pero andam na ko mo pirma sa birth certificate sa bata paggawas. Daw be, kung yung itsura, layo ra sa imong nawong. What if, kung gwapa ang bata? Ako, Ta ikaw, bating nawong. ako na, Kol, kung gwapa, Kol. Sa bagay do, matubito lang giingon nga ang importante na malipayon ka. Kung ako gitubangon ang imong eyes to eyes ta, malipayon ba ka dong sa imong sitwasyon? Grabe gid kalipay, Kol. Ha ha. Ingana, ipakita sa ako kung unsa ka kalipay. Sige daw, ingana, yehe. Yehe. Yehe, yehe. Mo na, lipay na dong. Yehe, mura man tag itong kagawan sa syudad na, Kol. Malipay man ka dong. Yehe, yehe. Kung mo manggali na ang imong sitwasyon, malipayong ka. Hala sige, kuha akong ninong kung in kaso magpakasal ka. Kay mo apil gyud ko sa imong kasal. Salamat, Kol, Kol. Kanang, Kol, basta kada bansa kulahan, Kol, may anak ng susang, Kol. Mao ni akong giingon. Wapa kang ikasal, langayon na din ka, ug advance. May pa, mamaligyan na lang ka, o toko. Isip kinakpunto ko, karon. Sige, ay kabala ka. Ipa-advance na ka. Ang importante, nga malipayon ka. Maayo kinakaabot na ka. Uy, kadagan mo si mo mga bit-bit. May gali lang kay nakakwarta ko lang. Nang hold up na sag ka? Dili gipili na ako tong kwartahan. Nana po'y nabilin siya mong taxi, wala po ni mag-iuli. Naipita ka lang, puno lang. Lang ka nang, may gali ka lang kinakita na ako to si Uncle lang katong kuan ba? Katong TV personality na sila. Nya, Oh, dayon, siya may problema. gipakas advance ko niya lang para magpakasalta lang. Oh, unsa? Iya kong gipakas advance og 200,000 lang. Ha? 200,000. Wala lang gini mo gihimong 300? Para lang daw mahimon ako siyang maninoy lang. Magpakasal? Pakasalta lang. Kaya paggawa sa bata lang. Kanang kompleto na. Pwede na mahimong aplido na ko lang. Sa tinod anay lang ganina ta kagyolat. Nga naman lang. Naunsa Yung- Dako kay kong problema. Kay? Di ko kabalo mo abre aning corn beef. Kaya ka ng kutsara gamit, baliw ka balay. Di ko kabalo, nanag mo sa balay nga can opener. Oh. Kabalo ka mo abre aning corn beef nga kutsara gamit. Sosyalan lagi ka lang. Lang, istorya ko tagtarong, Bi. Kaya ito istoryahan nga wa mata nag-away. Mayo atong relasyon. Kanang sa tinod anay lang ba? Ganahan man ko, nalipay ko nga. Nagpakaamahan ka niya akong gibuhat. Bisan pa man dako kog sala. Pero, imo gyapon kong gidawat. Dagan kay mga nag-ingon sa imo nga, bugo kay ka nga pagkatao, nagyapon ka.
Karon gusto pa ko nimo pakaslan. Wag gali. Dili. Ah, dili, Ako ang muhilak dapat. Ah, ikaw rin. Ako. Relax lang. Tabangan talang ka lang. Noel. Usang. Noel. Usang. Apan. Di na ako madawat ang imong ihatag nga kami nyo ako. Unsa? Pasaylo ako. Ngano man. You don't deserve this. You deserve someone else. Down sa mga. Ayaw paghilak usang. Ang mamata ba mapiktuhan? Nagstorya na mi sa amahan sa nakabors na ko. Ha? Unsay amahan? Nagstorya mi ganina. Gani siya diri? Oo, wala man ka. Bantog. Nag-coffee mi. Bantog na kayo nabasa itong trapos kusina. Sa storya mi, nagcheka-cheka na, nangumusta to each other. Tatiming kay pagbisita niya, wako naman ti. Bantog na lagi, daan ko pa. Nga na chinilas nga dako, nga gamay makukil. O nihangyo siya ka na ko. Nangayo siya pasaylo na kung nihangyo siya nga. Magpakaumahan siya ning among anak. Unsa? Dili. Pasaylo ako, Noel. Dili na mo hitabo nga mag-uban. Pero pasaylo ako, Noel. Dili ko masugot. Ang akong bata kailangan sa iyang tinuod nga mahal ka ng gwapo, itsuran, gamay tiyan. Unsa man ay ko dili? Tao. Dili ko masugot. Usang. Noel, wa kay mabuhat. Dili ko masugot usang. Pasaylo ang yung ko, pero dito ko mo padulog sa iya. Wala ta kagikwintahan ako tigbayan og moadto kag hospital magpa-check up. Pero wala ka nang winta. Wala ko nagkwinta nga nagpalit pag gatas nga vitamins para anang bata nga giinom nimo. Wa ta kagikwintahan nga sige kag pangayo magtaksi bayud ka. Pero wala ka nang winta. Wa ta kagikwintahan. Ay kabala ka ako na ibalik tanan sa imo. Ayaw. Pero pasaylo ako, pero dito kyung kumuban sa iya. Ayaw ko biyayo sang. Kay siya ang tinuod nga amahan. Ayaw sang. Siya ang tinuod nga Ayaw ko amahan. biyayo. Siya Ayaw ang ko tinuod biyayo nga sang. amahan. Ayaw sang. Og, bati kag nawong. Ayaw usang di na tinuod picture na usang. Pasaylo ako. Usang. Noel. Pasaylo ako. Ayaw ko biyayo. Ayaw. Ayaw. Sige pa di kay por favor. Ayaw ko biyayo. Last na ni, last na. Kaisa Last lang. na ni. Pag lang ni, wala na mula ko na ko. Ayaw ko biyayo usang. Paspasi ko. Usang. Na pa ko Usang. Usang. Paspasi ko. Asa ka usang? Usang! Mawalay puangon! Mga bagaglets! Pagkauman sa tanan ni uban ra day gyapon sa didto. Sakit kaayo. Sakit kaayo. Kami mo dahil sa aking nadahigon Umubati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kainibay Kahit sa balita Kahit sa dalingawan Na daron. Oy, asa mo magpaturo ko na libre nga kuan bakuna. Ang uban sa bukton kay mo may naandan. Magpaturo ko, magpahansak. Magpahansak para mas dako paminaw. Pero giganahan ko atong sa China ba? Nga Sa swab lubot na test, lang sa iswab? lubot na lang iswab. O nya pag ana sir, gi ana sa lubot. Sir, bordi gyud makuha sir. Singa nga sir sa baba na lang gid sir. Di, mo ano, sir, uy, di man na, mao. Iswab sa lubot sige sana. Wala sir, di na lagi na kuan sir swab test ay kabala ka. Lain na. Oy, niingon sila kung magpa-injection dagang gyapon mo ingon sa bukton na lang yun. 58%. 58%. Sa lubot 3% ra. Ah. Ang gingon depende kung unsay ipansa. 39%. Ada gyapon nga na magdepende kung asa ang pansak mga kuan. Sumni kasaba ba niya kung kuan? Okay. Good morning kang Geraldine Joy Garcia, isa kini sa ato ang mga retailers sa Cherry C. Oy, Diya hello. sa Barangay Lumbia.
Good morning sa Mandala Class 2020 Philippine Air Force. Good morning po sa Philippine Coast Guard. Ha? Si Captain Vibat. Good morning. Captain Agapito Vibat. Hello sa inyo mga boss, mga ma'am, mga sir. Gikan kang kuan kang sakit tol. Sakit ba ito after sales. Ay, si Boss Aji. Si Boss After Sales. Aji Santos. Boss! Mabulaji, good morning. Morning ni mo dia. Ha? Sa tanan mga nagtanaw sa amo sa Bitok-Bitok University, dagan salamat. Gahi ni Bay nga YouTube channel, dagan salamat. I love you all. Neil Kiblat Bonbon Monreal, good morning kanimo. Hermilo Abaw, good morning. Ha? Og sa tanan naman nakikuban kanamo nini nga buntaga. Uy, atangi ugma burn. Mga kagahi. Ang atoang mahinabi magboxing daw ka burn. Kaya ano? Nindot daw na siya gahi burn nga stamina. Boxing? Boxing. Ha? Unya, kumustahon pud nato, ugma pud niya, ugma. Kumustahon nato ang kaning ilang ipahimong world class ang JR Borja Hospital. Di ba gwapo na mag-engineer Bora? Ipasamot pa gina? Ipasamot. Kabalo ba ka nga sukat na si Doc Ramon Neri da. Monsing Neri. Oh, nga kulba na kayo ang Jerbura karon dagan kay mga project ipadaw. So karon improve pa nagsamot. Improve. Muna dapat kay for example kung kagayanon ka, dapat proud ta sa atong City Hospital. Di ba? Muna sakto. Para kuan. Very good Makatawan, masilbihan og tarong. Nya, libre ang mga operasyon. Ba, muna sakto. Very good na. Good news na. So, ato na i-update kung sa kwan. Update na. Mag-usa kita, dito ta, mag-live ta dito sa kanang usa. Sa Jerbura Hospital Sa mismo? Jerbura, dito ta mismo sa hospital. So ba ta, naka-PPE ta? Depende kan Dok. Depende ka, Dok. Okay, una pa daw nimo pagsulod sa JR Borja, labi na daw sama nimo. I-anal swab. Okay ra ka kung dila ang gamiton. Ew. Kung love ni mo, walay ew. Wala tayo ko nga panahon. Magkita-kita na po kita ugma pohon. Paspasa sa adlaw yun mga kagahi. Timani ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Okay man hello de ko sa akong AirPod Eugene Esparza Senior o akong mama nga si Rosana Esparza. O sa inyo mga angkol sa mga tiyo inumdumi nga ang banang agahi. Sauban! Di na gyud muligay! O kini ang gahi ni Bay! Oy tingog! Oy! Bye-bye!